kaya matan tawana ay marmang anak dato. Sana orasa siya rin di hagok. Yung mata na ron sa poton kay kaor may tao. Kupuyan, kabanatag pilatulog eh. Tani kanako ron. Mata! Ano mo ka? Gidamgo ka! Gidamgo ka! Patagan ka yaw-yaw! Sa kinsan to pangalan sa babae! Inom tubig! Inom tubig! Sumang ka, uy! Diyan ko ko? Oh, gidamgo ka! Giurong ka! Sa kung saan mo yaw-yaw! Kirig-kirig ka! Gira ka? Iyawan ko kalitag ka ng uyog. Yaw-yaw? Ano? Kalitag ka ng uyog ba? Yung sari ko mo. Buna na ta ka kung lang! Gikuha man ka! Gidaman man ka! Mura ka giurong ba? Sigda, wa pa ka naulian sa tungtungan mo sa bagyong kuan ba, udit? Inog tubig! Sab Ay, ka, uy! gipukaw ko nimo. Na! Gupa ka na ka! Wapa ko kita ni mo! Nag-make up ko dito! Pagtalikog na ako! Nagkiri-kiri ka ba? Daga kay kang babae nga! Kipangisgutan! Sa kinsan lang to! Walang gulo ko eh. Ganun. Sige, inom pagtubig! Kira ka? Kira. Laman Sige. kayo pag gipukaw. Sus! Wapa ta kagipong ka! Dayan ka!